Thank you God, safety akong pag-abot. Lain kaya akong gibati, di dyan malikayan nga. Madisgrasya ta. Bisag unsaon ako una hangtod karon. Unsa ang nahitabo. Kalitlag kuan tanggal ang kaning kuan ba kanang murag bumper bitaw kanang sobre. Kanang kuan ba kaning itom sa akong atubangan. Gibaking ko kay mo park ko sa dalan ba nya kalitlag nya ngit-ngit baya kay kadlawon akong duty. Unya makita na ako og kuan kanang sa tawag fry or bakante ang likod nga mo baking ko. Naabig na ako sa likod jud. Paano man ang likod nga mo ko kakita bitaw og kanang kuan. Ngalan ko bam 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 bam. Wala, unsa man to? Kulpaan ako may gani ulay sakyanan sa likod. Napagawas na ako ang ako atubangan man ang na-damage. Kung sa man to pagkaitawua oy. Nya natanggal gid siya na akong taon ako bugat ba kay di mataon. May gani kay niabot ang akong kauban, nakita ko niya sa entrance niya na, uy na unsa na itabo. Ay gani na yung bana niya gitabangan ko niya og taod. Ana ko mo park ko din ha, unya ni kalit naman og tanggal ning nasa tubangan siya basig na kay na sa dan ba or na igo. Ko wala man kay ang gate nakita bin ako layo ay ko sa gate kay di man ko mosulod kay na ay entrance ba nga mo sarado inana. Hindi ko ganan dito lagi ko sa gawas mo park unless kung weekend. So mosulod ko dito nang inani ba na mo gawas kay ticket ana. Ito na akong kuyawa ay wala ko kabaloon sa akong buhaton unya daghan na dayon mga sakyanan. May gani ulay kuan wala ko na unsa may gani ulay laing sakyanan na involved. Spidet ka ayo di kid safety bisag saon nimo og kuan camping sa pagbiyahe may tabo jud imong mga ginakahadlukan na ng mga disgrasya ina ba muna importante kaayo nga naa kay insurance. Akong gikuha katudyong full kasko kay para bayaran jud nila tanan. Hindi pa kay ko kamay gani kay ilang ko ilang bayaran pero mo lagi na dili gid perfect bitaw nga bayaran jud tanan kailan maghatag jud pugka og damage 500 the rest sila na nasa mga 4,000 siguro kay gikan mi sa kuan sa shop among gitan-aw gipa kuan na mo patan-aw na mo og pilay magasto siya mga 4,000 siguro estimate nila ano siya adto sa mo sa kuan sa inyong insurance ug mobayad ba sila kay normally na sila i-offer sa imo kung asa ka pwede maadto nga shop magpa-repair kung dili ni cover so di na nila bayaran so niadto mi sa sa akong insurance so niadto ko dito yun siya yung bayaran daw nila pero sila pud lagi ang magbuot wag asa nga shop nako dadon ang sakyanan so nako appointment ay salamat Lord wala ko na unsa tanawara gud dako kay damage akong duda kay normally kada adlaw ako man gid gina-check pag mogawas ko tan-aw nako na bay mga gasgas o naa bay na so far wala baya jud ko na disgrasya wala jud unya natingala ko ni kalit lang to kahitabo so akong pagduda basig na ay ni park ba dinhi kay simple guot ba ang mga parking diri pag punuan na ini kagabi sa balay unya siguro na ini ni backing ba kay mo parking unya dasan niya gan siguro unya syempre wala na nako nabantayan kay kuan kay syempre pag
duty na ako ngit-ngit pabaya kay kadlawon. Di na ako na-check na kay time kay syempre gadali-dali na ka. Ngit-ngit di na nimo makita. So siguro ni diretso ra ko biyahe ana. Na pag-abot yun ako dito sa entrance gyud sa trabaho. Mao na nahitabo na dayon. Tinakong kuyawa Ambot lang wala ko kabalo. Wala mo gud ko kamera. Kay kung naay dashcam kailangan po na ako bago nga cellphone kay di man mo gana ako ganing blitz di mo gana kay old na lagi pa old fashion ang atong cellphone kailangan ta mo palit og bago. Ay ambot na lang di jud lalim guol kay ko may day off na ko nga ko gana mo trabaho kapoy kay ko sa trabaho kay sunod-sunod ang akong kadlaw nga trabaho. Kung sakitan ko nga bago biya kay sakyanan unya. Yun lang sana hindi na nimo malikayan madisgrasya man gani ng dugay na ga-drive tibuok nilang kinabuhi ka drive kita pa nga bago pero safety na lang salamat gyapon ko sa Ginoo nga wala ko naunsa so na mga driver mag-ingat jud kayo gaulan so hinay gid akong padagan kay sig mahulog matagak ng kuam bumper sa tubangan nya masita ta sa sa pulis o makita net plaster inon lang daw nga na may schedule kuan na report na sa insurance nagulat na lang may sa schedule sa shop kung asa may nga repair shop mo adto so na ganina naka-receive na kong email so kuan na bait kayo naglain akong paminaw marabo ako itarong tulog siguro na una ba pero bisa kung saan ako ingon sa akong sarili nga okay na move on na forget na nahitabo na thankful ka be thankful na lang nga wala ka na unsa diba pero sakit lang sa akong dungan ba kanan bago pa kaayo nananag dayan sige lang hujud tabang insurance isang mahal pero worth it jud hindi ran nila hangat na lang ampo ang perma nga safety nasangayat na to na okay bye bye so ingat jud mo dira ka ng mga bagong driver pait kaayo mas pait baya kay di mo magkasinabtanay labi na gula ug naay involved nga laing tao nga na disgrasya na lisod kayo explain baya labi na dinhi nga mo pay nagkalisod atong German bahala na lang si God itugyan na lang tanan bahala na jud ka Lord safety jud in taon ko na so na lang 2 years di ko pwede magkamali kung 2 years na automatic hulbot ang atong one license